Duha ka fishing boat nga nakadunggo ug anaa sa kadagatan sa usa ka barangay sa General Santos City ang naugdaw. Gileng girespondihan sa kabomberuhan sa General Santos City dihang nasayrang nasunog ang duha ka bangka nga nakadunggo ug anaa sa kadagatan sa Barangay Tambler sa General Santos City. Sa investigasyon, nagsugod kuno sa engine room ang pagdilaab sa kalayo sa usa ka bangka hangtod nga mikatay ang kalayo sa katapad ining bangka. May na lang kay napakgang ang kalayo ug wala na mikatay pa sa ubang katapad nga mga bangka. Anaa sa napulo ka bangka ang nagtapad-tapad ni atong tungra. Wa na kuno ginagamit ang nasunog nga mga bangka nga ipailawom na unta sa rehabilitation. Gibada-badang anaa sa kapin 100,000 pesos ang nadanyo sa sunog. Padayon ang investigasyon sa BFP Gensan sa uban pang anggulo sa hinungdan sa sunog. Karing mga bangka is 2 months pa lang ni Dunggo wherein operational siya, pero katong gikan atong pagdunggo niya gi-declare nila nga non-operational kay because mo undergo ta og repair. Ito pong himay-himayon nga mapuntog yun nato ang maong sinugdanan sa maong sunog.